Nagpahigayon ning bag-ulang og Philippine Digital TV Summit sa Cebu. Diin gihisgutan ang shift padulong sa digital television gikan sa analog dinhi sa nasod. Lakip sa misalmot sa aktibidad ang GMA Network nga gipasabot ang mga pagpangandam nga himuon nga transition. Ani ang report ni Nico Sereno sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Sa gilusad nga Philippine Digital TV Summit, gitapok sa Department of Information Communications Technology o DICT ang mga stakeholders, labi na sa broadcast industry. Gituki dinhi ang migration nga himuon dinhi sa nasod, gikan sa analog television paingon sa digital TV, nga mauna say na implementar sa ubang bahin sa kalibutan. Matud sa DICT, ang ubang mga nasod, mga napo nga to sa 15 ka tuig nang mipatuman niini. Maong panahon na sabkuno sa shift dinhi sa Pilipinas. Ano difference? Yung digital broadcast frequency, less prone to noise. Yung analog, kasi, makita nyo pag nanonood kayo ng TV, gumaganon. Pag digital ka, pwede ka na magsingit ng mga emergency broadcast warning. Giklaro sa gobyerno, bisan adunay transition nga mahitabo, face by face kini nga himuon. Sugdan sa Mega Manila, dayon sa ubang bahin sa nasod. Gipasalig sab nila, walay mabiyaan nga panimay ug TV user kay importante nga malakip ang tanan sa switch nga mahitabo. Main roadblocks is the capacity of the common Filipino to transition. It's an economic factor. They usually belong to the C and D and E class, and as of today, our count is at 1.1 million are not ready. Misalmot sa aktibidad ang mga Philippine broadcasters, naglakip sa GMA Network. Si Senior Vice President ug Head sa Engineering Group sa Kapuso Network, Engineer Elvis Ancheta, ang namung ug mipasabot sa gihimo sa kumpanya subay sa maong kabag-uhan. Sa pagkakaron, nag-operate ang GMA Network ug 36 ka digital TV stations sa tibok nasod ug nagpadayon ang mga lakang nga gihimo para maimplementar ang mando sa gobyerno. Even better na digital images and sound. But not only that, they will have more channels. And most importantly, if eventually the EWBS is activated, and we are so willing to pipe it out, for GMA we are ready. Usa sa mando sa gobyerno sa pagpatuman sa Digital Terrestrial Television Broadcasting o DTTB ang pag-provide sa emergency warning broadcast system para makapahimangno sa katawhan. Sa booth sa Kapuso Network sa Kalihukan, gipakita ang proseso niini, unsaon pagpagawa sa warnings o alarm signal para mapahimangnuan ang katawhan o mga TV users unsay mahitabo sa ilang komunidad o katilingban. Bisan off ang TV, basta nga nakaandar o nakasaksak ang systems box o for the box, pwede gihapon muhatag sa warning signal o muandar ang telebisyon. Pagka nagkaroon ba ng storm advisory, mabro-broadcast na siya ngayon doon sa mga nanonood. So halimbawa nanonood ka telenovela, biglang may parating na bagyo, tapos sasabihin niya dyan, seek cover kasi babagyo, etc. So yung isang advantage ng digital TV broadcast. By readiness, we are ready to distribute the EWBS. Apart from our very own content, etc., we are ready to do the EWBS distribution. But do take note that the message will come from the government agency responsible. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, One Mindanao.